Babae nga nanganak sa usa sa mga pampublikong ospital nakuhaan og upat ka sachet nga gituhuang nga shabu. Alang sa dugong detalye atong makauban karon pinaagi sa phone patch si Luan Mirondina. May Yes, Bob, giila ang suspitsado nga si Girly Mirabiles. As of the moment, Bob, wala pa tay edad nga nakuha ni ining Girly. But ang ato ang nasairan karon, Bob, naa pa ni siya under the CARES Hospital kay alas 10:58 kagabi ilang siya nadangat din sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Niya, ang protocol magugpunoan ni Bob before ni kanang manganak, so gihukasan siya unya pag hukas na dayto nataga kuno sa iyahang bra, mura giluklok sa bra ang kining upat ka sachet sa gituhuang shabu. So sa pagkakaroon ba mohimo og fact-finding investigation ang hospital kabahin niini og ilaha usang sabutan og decisionan sa hospital kung okay ra ba nga in the meantime nga ana pa sa hospital care ang babay pagwardyahan kini og sakop sa PDEA. So far ba mo nang latest nga atong nakipos gikan dinhi sa gawas. Thank you so much, Mai, sa imong live update.